But pasabot ang katuyuan niya nga mahimo tang maluwas. So karon ang dakong pangutana sa atong kinabuhi, kita naluwas na ba? O di kaya kung ikaw mamatay karon dayon, asa man ka moadto? Langit o impyerno? Di ba? Mao na ang pinakadakong pangutana sa atong kinabuhi. And adunay dakong tubag nako kaniadto samtang wala pa ko diha sa Ginoo. Ang tubag nako duha-duha. Siguro sa langit, siguro sa impyerno. Ikaduha pagyud nagunahuna ko nga langit ko. Pero nagpangutana na pud sa akong kagalingon, sigurado ka kung langit. Di ba? Kaya usahay mong gunahuna nato nga moadto ta sa langit kung buotan ta, wala tay natamakan nga personalidad sa tao, o di kaya kanunay ta nagasimba, o di kaya naatay relihiyon, naatay dakong klaseng simbahan, kwartahan ta, di ba? Dako tang titulo na human sa kalibutan. Muna atong una. Pero kini ding mga butanga dili di makaluwas nato, no? Yes, maayo man pud siya, napud say dako ug maayo maitabang sa tong kinabuhi. Pero wala day laing makakatumbas or makatumbas sa ginatawag nga mabuhat or dakong buhat ni Hesukristo. Nga naman, 2000 ka tuig yung milabay, namatay siya dito sa krus. Iyang gibayran ang imong sala ug akong sala. Kay tungod gigugma kaniya pag-ayo. Itang tanan gigugma ta pag-ayo sa Dios. Wala sa mian dinhi aron magtukod og relihiyon. Mian sa dinhi aron matukod pagbalik ang atong relasyon sa Dios.